Unsa ka ha? Kung sultihan ti ka nga naakaron bulawan? Apan dili kinahanglan maghukay ka sa yuta? Dili ka kinahanglan muundang sa trabaho? Dili kinahanglan dako og puhunan. Ang kinahanglan lang nimo, cellphone, internet, ug kaisog. Kini, ang bagong gold rush sa atong panahon, content creation. Ug sa niining video ha, atong hisgutan kung yun sa mahimong kita ang yano nga content. Ang content profits sayon ra sabton. Maghimo ka og content na ay mutan-aw, na ay makaton o ma-inspire, ug sa ulahi na akay ginansya. Isa ni ka sistema. Ang matag video, post o istorya nga imong himuon mahimong digital asset. Bisan nagkatulog ka, bisan nagaon ka, bisan naa ka sa trabaho, ang imong content padayon gihapon na ginatan-aw. Kana ang kalainan sa content ug sa oras nga imong ibaligya. Sa una, ang dato kay tag-iya ug yuta. Sunod, ang dato kay tag-iya og negosyo. Karon, ang dato kay tag-iya og attention. Ug ang attention gikuha pinaagi sa content. Facebook, YouTube, TikTok, bilyon ang ilang ginagasto para lang naay tan-awon ang mga tawo. Ug ang pangutana, ikaw ba ang ginatanaw? O ikaw ra ang sigeg tanaw? Kay kung ikaw ang naghimo og content, isa ka sa mga minero sa digital gold. Usa ni sa pinakadakong bakak online. Kinahanglan ka og milyon ka followers para mokita. Dili tinuod. Mas importante ang sakto nga audience kaysa sa daghan na audience. Naay creator nga 5 ka mil ra og followers, pero stable ang kita. Nanyuman? Kay naay salig, naay value, naay koneksyon. Ang content profits dili bahin sa kasikatan, bahin ni sa pagsalig ug epekto. Dili tanan content mo kita, pero halos tanan content nga naay pulos, naay posibilidad mo kita. Sama sa tutorials, istorya sa kinabuhi, motivation, tips ug hacks, dokumentaryo, yano nga adlaw-adlaw na kasinatian. Dili kinahanglan perpekto, kinahanglan tinuod. Mas ganahan ang mga tawo sa relatable kaysa sa sobra kapulido. Daghan kaayo ang wa magsugod tungod kay naghulat sila sa sakto nga oras. Mas nindot nga cellphone, mas nindot na camera, mas nindot na background. Pero ang tinuod, ang perpekto nga oras kay karon. Ang imong unang content dili nindot, ug okay ra kaayo na. Kay ang kalampusan dili magsugod sa perpeksyon, magsugod sa pagsugod. Kung naa kay cellphone, naa kay internet, ug naa kay istorya, naa kay potensyal. Ayaw usiki ang panahon sa sigeg tan-aw sa kalampusan sa uban. Himoa ang imong kaugalingong content. Himoa ang imong kaugalingong dalan. Kay basen, usara ka video ang kulang aron mausab ang imong kinabuhi.